Good morning mga kabaka. So ang atong topic is about silage making. So ang silage making is very important labi na kung natin mga hayop sa farm. So ang before tayo proceed, please subscribe my YouTube channel, Chirpel P. Laran, and also click that my notification bell. So mga kabaka, so atong buhaton ron is mag silage. So natin mga material sa kailangan sama sa silo, duct tape, mga minerals just like asin, molasses, and also the silage material. So ang silage material mo nang mga sa napier atong ginagamit, then napud kay mga plastic cellophane, mga guma na kailangan nato sa atong pagbuhat og silage. So what's the vlog mga kabaka? So mayong hapon. So nata karon di sa test lawangan para sa tong activity sa actual demonstration nato sa silage making. So before we start, mangutan ako sa inyo anybody from the group, what is silage? Unsa man ang silage? It's resulting from the forage, resulting from the forage and fermentation of grain crops under anaerobic condition. Anaerobic condition. In short, fermentation of forage in an aerobic condition. So atong i-ferment ang sagbot sa anaerobic condition. Pasabot, walay hangin na makasulod. So mangutan ako, kanus amat ta magbuhat og silage? During rainy season. During rainy season. During rainy season man. Kay bawal man ika kaunon o basa nga. Bawal pagkaunon na basa? Yes sir. Unsa pa? Taasang moisture. Taasang moisture. Unsa pa ka? Unsa man nila? Aray nagtinginit sir na kay pundo na pagkaon in case na wala ka na kay makita. Okay. So, tanan idea niyo tama. Pero pinaka kuanjud is during magbuhat ang silage kay during rainy season paspas ang growth sa sagbot. Imbis na sayo siya mag-mature, sayo siya mag-uwang, kay kung mag-uwang ang sagbot, dili na maganahan mo kaon ang kuana na baka. So ang resulta masayang lang. So during rainy season paspas ang tubo sa sagbot na may tubig na permiti mo kuan saya mo kuan sayang part sayang sa sagbot. So ang atong buhaton, imbis na masayang, we have to make silage para during summer, nga runting init, natay abundant na supply sa pagkaon sa itong bata. So sa silage making, natay mga supplies and materials na needed. First is, kini, ang sitawag ka ni? Silo. So silo is where you store the silage. Silage. So there are many types of silo. Naiuban katong bunker, kung sa mga dinagko na jud. Naiuban napon sila plastic silo. Ang ato ang silo ron is container, which is kining drum. So importante ang silo nga wala jud siya ay buslot. Oh. Kiniligpon man siya. Next is natay molasses. Natay silt, natay duct tape, natay concentrate, natay bukag, og natay pangtamper nato atong improvise lang ni para masiguro nato nga ang atong gibuhat nga silage is compacted jud. Kay isa sa mga secret para ma properly ferment ang atong silage is through compaction. Ano man i-compact nato para walay hangin na makasulod. Compact jud. So atong button ron, in every 10 kilogram, ang stepan in every 10 kilogram of forage, para itong grass na ang ibutang, put nga nato 1 kilogram nga molasses. Then we have to put 1/4 nga asin o 1/4 na concentrate. Ngano magbutang hatag mga molasses
Palatable. To add flavor. Unsa pa? To add minerals, sir. To add minerals. Nutrients. Ang, magbutang ta para ano man, para ma-improve nato ang quality sa silage. Matong tama to, kung ma-improve nato ang quality sa silage, palatable siya. Yung isi palatable, lami kaunon sa baka, sa hayop. So, mo na itong ipangsagol. So, pag after makuha na nato, atuwa siyang i-siradaan. Ang site naman ang siradaan? Sealed or in-sealing. So, di na nata itong in-seal ni para walay hangin, maka sulod. Yung ana lang kadali ang mag-wat o silage. But it needs ganang patient kay kapoy ani ang mag-lubok-lubok, mag-kumpak. So, magsugo na ta? So, work as a team lang ta? Sige, magsugo na ta. So, naitigtimbang dito sa using this bukag naman pagguman naitigtali isa may mutali sa itong pila na kakilo basi ma, para may bala na ito pila kadagan kay butngan man ito sa ini ikuan lang tara. Saan mo na siya, sir? Kumpak na to para way hangin ang mga hangin. As in, source of minerals ni si Simulasis is a protein source na siya. Which protein is, mapul ni makahatag og pagkaon sa mga bakterya para mapadali ang fermentation. Nani sa 190 kg ang atong silage materials na atong igamit na napier. So kung sa last na niya nga kuan kilogram ang kuan nato ani dapat mo heal up siya para butangan na po nato og silupin. So silupin ang sunod na kuan. Gabin. Dali na mo din eh mga kuan. Mga kabaka. Mga kabaka. So, atong ikuan dyan nga, wag yung hangin na musulod. Kuan sa silupin, ato siyang kuanan o para masirado dyan na to. Dali, ang last part sa pagbuhat o sa elites. Kung sa ito, atong isiliwan. Kasi tawag ato? Ensel. In-selling. Mayong hapon mga kabaka. So mo na ni ang atong finished output sa silage. So mo na ni atong i-store sa atong storage room for almost 21 days. Mo na ang yung fermentation period sa atong silage. So we see to it nga dili siya mainitan, which can affect sa atong silage material. So pag kini nauman na atong ibutang sa atong storage room, uman na siyang tabunan.
para masiguro nga ito nga dili siya maigo sa cyanide. So after 21 days mga kabaka, ato ang tanaw na itong silage kung na-ferment pa yun siya. So mao lang na mga kabaka, and thank you for watching my YouTube channel.